inyong tanan. Kini si Kati JNS Ponteras gikan sa Mati City Response. Ning October 10 usa ka kusog ang linog nga nibati sa tanang katawhan nga minisentro sa Mati City. Tungod niini nagpahibalo ang PhilBox nga tsunami warning. Ang lubi. Lord! Uy! Tabang! Ay! Tabang! Uy! Tabang! Kung naa mo sa baybayon, likay kini ug palayo sa likod nga lugar aron kini likay sa disgrasya ug pangita mo og taas nga inyong maadtuan o mga evacuation area nga duol ug inyong maadtuan. Magdala pod kini og mga importanteng gamiton sama sa suga, tubig, pagkaon ug mga importanteng dokumento nga kinahanglan ninyong dal-on sa pag-evacuate.